Pastilan, amtay motor pero Boss, oh. Ang kwarta ko, ato sa ko, boss. asa man ka? Basketball lang, basig na default na meron. Helom diha naon sa duwa ko na masayro na. Ulan na ito ayos. No, Naw matumbang motor. Unsan man kay noon? dagana pa mo gastik ko. Ang buot man ka nga baligya man ako sa mga kuan kajikoy man eh. Ako gidala. Di na bagay sa mga tigwak naman ka, oy. Sure dia, bagay baligya kina ko ng kajikoy niya, ako baligya kay para mga kwarta po. Ito sa ko makadali lang. Asa man ka ba to day? Basketball lang gali no. Ako rin may pinakamaayo sa muha niya. Ba, ulahi ko, wala na. Hilo na damaya ng dula-dula nimo. Unsan nga taong kay kita ka kaning pinatong ko nilo igo sa mga noon. Tingin ako, boss. Kila ba? Dili ko mga masayro lagi, di ko matod nimo. Pangyuan ako ko, boss. Bi, matay kung di ko kaabot ng dito, boss ba? Mapildi ko may automatic yun, boss. Sos, pastilan ning damayon jud ko nimo ba? Ngano di ka kaabot dito day mapildi mo? Unsa ba ka star player ka? Sus, nagpaliga among purok, boss. Di sila kadula kaya ako nagdala sa bula, oh. Sos, pastilan na abi man ako unsa kang ko star player by purman nimo. Ikaw ray tigdag bula day, dadam lay ka sapatos mo do. Sama nimo ikaw mo suot na. Sus, pastilan. Kini sapatos sa boss, sa repair na mo. Di, boss, kay wasle sapatos dito. Ikaw may nagdala ng yung mga paliga day. Unsa man day kasi yung pro leader ka? Sus, dili na siya importante, boss. Siyempre, maliit ko, mamasakyan. Nagugugod. Pastilan. Samok-samok rin yung kasi mula ka ba? Kasi namin yung anong piltiko noy. Sakit, nagugod kayo maliit. Yung kubos ba? Apa, Pwede damay yun. Ngayon ko noon sakit eh. Ay, salamat. Hinay. Salamat ka karon dapat. Tingnan ko. Taysa ba? Ida ba? Wapoy ta na porma rin. Ting na ipaong ko ning kuan mo ron ba? Oh, dito na mo na ano. Dito na lang. Dito na lang. Ito na lang. Taysa. Gaya po mo kapaandar, boss, ay. Karon na jud kang abi niya ka. Uluhon na jud ka karon. Asa taysa dams. Kisa itong tangan diri day. Si Abing, kinaglagot ko anak. Ano man? Kalasgaw, kinumdong ka ito nagdula sa plastiko. Oh, Siya din yung tira atong pagmindagahan na. Motong si Jikoy, pati ang buga. siya. Wa man lagi na to siya nakitaan. Niingon si Jikoy sa kuwan, katawan o tan Jikoy na ino. Agoy ka, murag binuang na gina ilaha ba? O na mo balos yung ka Abing. Si Abing yun din nagtira to. Si Abing ano, gamit anang dako nga pintik. Sa to patabangan na to ni Pintik ron. Kanino, site na Dili dira. magkatumagi. Huwag laing ang gianan si Abing, dirira. Impas yun ni ron. Nya, dams, kung katatangan na to diri. Pati ba itong dagkuwag Pintik nun? Yato, pati hanggang mayaw. Madlok pang koy nga ang pangutana di bas kung sa nakadako siyang pintik makit-an di tanya asa tan tira. Noon, pero matay kuya, puro makabalos ba? Basig, mga Di bukol ta. lagi nakabalos lid basta pag ingon ako si Mog pika diretso. Sige, Takatangi lang gid lid, maagir gito diri. diri maka to. Diri lagi to. Pagdali, boss, bausa ka ng motora ni mo, boss. Dugaya man makaandar, oy. Stila ni mo ay, og mga tumba ta. Stila ni mo bulat ba? Ito ba na ito, wapag kita kaandar, oh. Susunsaon na. Kamot kalit, ano yung importante ko, oy. Salamat, kaandar na. Tara. Ya. Uy, lo, boss. Uilo Da. ka. Oh, lid, nanasabing lid. Muna na. Muna ni. Ay, sa dams. Ano man? Kasi, boss. Stila Kasi, ko yun. Si Mila o nagsakay. Tuo magawa ko labutan ng mila ang ako ang kalagot ng abing. Maigo na si Mila, maigo. Tuo magkadi lagi na. Ya. Agay. Pradunga po ni mo, oy. Asa naman to? Tuwak. Tuwag. Si Mila ay Pintik. Ha? Nga nabuwang eh. Taradagan. Agay, kasabay nagbato na ako. Agay. Ay, abula. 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 Ah!